Ay mga katiktik, naglain ang akong buot ba kaya naay na ako nakita sa cellphone ba nga ang iyang asawa gikulata sa iyang bana nya. But dunggam-dunggam man to siya sa kanang bildo ba unsa kay sala ato. Ako nalain ko ba, mura kong nalain kay sukad pag kami ako minyo manjug ko. Wa manjug ko makatilaw og kulata sa akong bana. Bintaon tana mga katiktik og kulatahon diri sa ubos kay mosugot ko bahala magkuan ba kada gabi kulatahon sa ubos sugot ko kay sa ing ana bahala sa manggipatay ato mura magibuslot na iyang ulo di ari na daghan na magdugo di na pud ana angay. Mura nagsakit ang akong buot. Dili jud ko ini anak ganahan magtan-aw. Unsa man pagkaminyo di ba og gikasal mo unsay gikakuan ninyo gipanumpaan sa pare? Kung tubig ang bana, kung kalayo ang bana ikaw asawa tubig. Kung ikaw asawa kalayo ang bana mo tubig. O kanang bang kuan ba pasumbingay ra man in taon na suko ang bana ikaw mo'y magkuan nga dili ka ma. Suko asawa kay og pulos mo kalayo na mo dilaab gyud duay mahimo kay kami 53 anyos pa nag-ipon ako sa ako bana wa jud mi away may jud mi away namo kay ako pasensyosa jud ko nga pagkaasawa na mga nakod ko 13 amo anak kada nako papanganak wala siya diha og uban pa siguro magbuwag na pero moy ako gipannalanginan ang sulti sa akong inahan nga buwan sa mauimog gipili ang tuson daw nimo kay og maot og magpuli-puli og bana kay dakong sala mo may ako gigoon sa akong inahan na mao na wa jud ko dili jud ko ganahan ing ana ba makinulatahay kay ako wa jud ko katilaw og sumbag bisang gamay kay ako daan giingnan pa nag-ipon namo permiro wala pa mi anak nga og ako imo mapasakitan mulakaw jud ko magbuwag jud ta. So mo na ilanan dapat lang akong dapatan kasi mong partner di na gyud kang padayon dili na jud ko pa magpadayon mao po iyang patakaran kung dapat po siya sa iyang asawa siya mulakaw di na jud po siya makig-ipon mao na among saad ba namo si Lolo nga wa jud ko makatilaw bisag kusi bisag sumbag ako maldita man jud ko wa jud ko na sa may tambag nimo sa mga unsa man sige ha sabi la unsa man ibang matambag sa mga kabatan-unan karon mo na gani ako gitambag sa mga kabatan-unan karon dili mo pagdali magminyo piliun isa jud ninyo kay ang kanang ingong gugma magdali mo kay mauna na higugma mo wa mo masayod nga kanang unsang gugma kay ako sa una naama jud ako man jud to parente amot unsa katong iya buhi 12 inches man umurag lurir ba kaduha na jud siya maminyo sa dito sa amo na minyo siya pag kuan anak kasal Sabado wala mabuntag Domingo na kuan siya na hemorrhage kay amo tinsa ko siguro kuto kay ngano magdugo man unya na minyo na po diri siya sa kuan dinhi sa Davao sa De Oro na minyo na po siya maura manggihapon na mo nang og mahangi ko mga katiktik kamo mga dalaga no moingon isa mo jud kay kuha naman karon wala may ulaw di man pareha namo sa unang adisir may makuan kasal naman karon kay di na mahadlok og unsay kasal kay daan naman humana inyo da isa tan-awon basi makatunog kamo og 12 inches inja patanawa sa ko kay basin mo ray ako kamatya na tanawa isa ninyo daan mga inday tanawa kay sa una mahadlok bang tamo tan-aw kay bawal man pero karon na may bawal. Pagkakita yun nako sa video nga gisakyan siya, gidunggab-dunggab. Murag nalain ko ba? Murag ko natunong pa dyan sa ako abang banjakan ako ng ambot lagi o makalihok makatakay pilara may ato kusong asawa ba? Di naman siguro sa makakuan kay ambot. Ang ako giingon basing og adik ang iyang bana ba? Kay maura ang pananaw sa iyang bana dili na asawa ba? Murag satanas na siguro to iyang una-una ba?
Dili na iyang asawa ka imposible way kaluoy. Naanagod sila'y anak. Inuang na og dili gyapon ka maluoy. Gisakyan siguro tog demonyo kay basin og nakakuan, naka-drugs to ba. Kay katong pagbaklid sa iyang banano. Mura jud og panuway naong ba sa ako pagtan-aw mura nalagot jud ko magtan-aw ba. Lami og naa pa ko dos mo na ko dos por dos mabunalan ako to ba. Nalagot ko. Luoy kay bata lang no. Ang bata mo ako gikaluyan ba og asawa hambot mo gunsay sala lagi to. Bata pa man kitong. Wa man ibutang 22. Bata Years pa in pala daw ko nito, ingko pareha pa, ako po ingno ni sila ganga. O pareha ni mga og edad. Luoy kaayo hindi ko ganahan magtanaw ing ana ba. Hoy mga katiktik, kamo og mga minyo no. Ayaw mo pag-ingon nga, kan magsige mo pa dapat. Og magdapatan na gani mo kay sa halabiyain na. Kay ka na maghantod na sige mo dapatan. Nga naman, biyaan oy. Daghan oy inom og tanduay, malimtan ra na og nakahigog mas mo sa iba na inom tanduay. Ugma makatulog na kakarot, inom na pod ugma mabiyaan ra mawad anak kay ngano makikipon. Mag-agwang tata nga dagko naman ta nakita nya kulatahon lang ko na ayaw di pa mumamuma kayo matulog ka hatsahon tadyo ka makita kog atsa putol imo iyang mungan na ug natunong lagi sa ako ba na kulatahon og dili ko mapatay pa. Ayaw jud katulog kay di jud ko nako kalungan og di ka nako mapatay. Pat jud ta jud ka. Uy, gyud ato lo eh. Ano na Dili may ko may ganahan anak ba, tao dili lang ko na. ganahan maminaw ing ana Ano ba. murag sayon lang man kay to sila buhaton. Gani gisakyan na gud siya, bildo ra man pud to. Na, kon adik lang gi siguro to, adik man jud to ba kay Naka-drugs gito. di na gud to niya asawa niya pananaw. Mura mag-sporting to hindi ka man siguro iya lakaw iyang asawa kan di nagsapatos pa man. Yeah. Pero Sa di ka amin, sila labas ka sa ba? amin. Gibuwak ang sa amin, gano'n na sa... Nasiwa ko lang. Wa kalibutan to iyang Siwa ko asawa. lang, maminyo. Na. Oo na ikaw lang wako og maminyo galing ka pili agyod nagkuan ayaw jud pagpangulata. Bahala og kulatahon nimo sa ubos baliskad na sa ubos pagkulata. Ayaw lang jud diri sa ibabaw pagkulata mga bildo na. Ang ikulata nimo sa ubos kala kadang imo armas ba ko anana. 45 baga armas sa kunsa ba. Kanang 45 38 ba og unsang armasa na. Og double blade baka nahala pa igo ah. Agoy, ayaw lang diri sa ibabaw ing taon, ayaw sakje imo dunggabon bag kotselyo og kanang mga bildo. Ay, kalayo. Dili ay. Kulata sa bus kay musali pa, mata pitok-pilok pa. Ako condolence lang sa mga pamilya atong gipatay nga babae. Kay kaluoy sad. O ako basta makahila ko condolence na lang. Dawato na lang ninyo kay ang angon saon pa nato nga dili nato madawat na hitabo naman jud di naman jud na mabuhi. Kamo na lay mag-adjust sa inyong kaugalingon kay kinsa may pamilya nga di mag-goal. Kay og ako siguro natungdan ana. Inahan ako anak to na. Sa may buhaton mo lang. Katong bana lagi bahala og mapresyo sa lagi ko ako sa puspusan isang disportus makawig ko at saon ko. Kay dili lalim inahan gud ka. Yan. May bata po kayo. Dagko na mo nagkita. Ngano giing ana man. Muray ako giingon panami pa naminan jud ninyo kamo mga minyo. Ayaw san magpagpangulata mag sabot gud mo og unsay sayop sa asawa. Sultian, unsay sayap sa bana, sultian po nimo asawa. Kanang magkinsinagtanay kay ako na minyo ko 53 anyos pag-ipon wala jud mi nag-away. Tinuod. Unsa may mga matambag sa mga banal ah. Mo ni gani ako giingon nga kamo mga bana wa may lain pagpaubos bisag yaw-yawan ang inyo asawa magpaubos yun mo ay dili yun mo mukuan ana kamo among adjust ba kamo mga bana ikaw pod asawa dili pod ka magpalabi sa imong bana kay og maputong masudlan og panuway mo bitaw nang tigbason mo kay kanang di na makaagwanta amot nakaingon bitaw ko amot lahi na jud ang kuan Gyapon nga lipat patay lang.
Dili Na dapat naamay maabot sa punto na nga. naamay gani ing nun maayo ganito siya kay wa magpakamatay na aman jud maputong ba. Pat yun iyang asawa, pat yun anak, hampa magpakamatay po na siya. Naabitaw ing ana. Nang maputong na ba, maayo na pat yun, kaya rin na siya kawilihan, magpakamatay po siya. Na may kadaghan ni mana di raman ka isa. Pero katong nahitabo, katong idonggab-donggab o bildo, wala jud ko ato ganahin, nalain ko magtanaw ba. Mura ko ginghangos mo nang pag-ingon ni laga nga. Lao, pagtanaw na ako, ingkog di na ko matanaw na ka, kanalain ako. Diri raman, taga Bukidnon man daw to. Doon, Diri ra dool ra sa mo Diri agi ang mga sakyanan. Manako, tambag nako mga minyo, pag sinabtanay ka mo. di ba sa kalipay man dapat nagkasakit lang O, naabitaw kasakit o kalipay, mag-inunungay. Pag sinabtanay, nabaya, wala mo makuan o di pangkasal mo, naabaya na. Gawas o ginlargo mo pag-ipon, kay nawala, dili mo makabatian na. Maorat daw mga katiktik, mag-amping ta kanunay, mag-amping mo kanunay. Mga yoog, pag-ampo sa Ginoo karon hatagan ta og maayong panghuna-huna. Daghan salamat. Mora to, bye-bye.